Maghiwa ta sa isda, guys. Ako'y duha ka buok isda. Ini siyang hiwaon, guys. Ato ni unan. Okay. So, ako lang ni siyang hiwaon. Hiwaon. Mag-un-un ta. Sa kahiwa, guys. Sa kaisda. So, labas ni siya isda, guys. Kuyag. Okay. Okay. Nana, humana na tog hiwa. Okay. Lunod. Ako na siya ilunod. Okay, ito na-arrange. Bisaya nga inununan. Bisaya na dyan nga pagka inununan, guys. Okay. So, magbutang ra ko gamayng ahos, guys. Ahos og luya. Ahos og luya. Of course, guys, dili jud mawala ang atoang asin. Gamay lang. Gamay lang asin. Okay. Gamay nga asin. So, wala tay suka, guys, nga kuan, guys. Aw nakoy suka diri, guys. Nakoy suka diri, guys. Muna ako ang suka na kong naay mga luya, sili o ahos. Muna ako ibutang sa suka. So, atong takluban, guys. Nagbukal-bukal na atong inununan. So, ato sang takluban, guys. Atong tinawon atong inununan, guys. Kay hapit na siguro to maluto. Kadali ha, kadali, guys. Ayaw lang sa mo dihag biya. Kay, Bisaya kay na ako ang inununan. Pero makakulob dyan ni usa ka kanong kaldero. Nara, guys, humot na kayo siya, guys. Humot kayo. Simple na kayo, guys. Pero sus Ginoo ko, guys, ang usa ka kaldero aning kanon ron, guys, murag malimbuwad jud siguro ay. Atong tilawan, guys, kung unsay kulang. Atong tilawan unsay kulang sa atong inununan nga Bisaya. Bisaya version. Okay ra. Okay ra jud siya, guys. Dili na siya kinahanglan dungagan og asin. Di na po siya dungagan og kanang unsa ni? Wala ko nagbutang og kanang bitsin, guys, ha. Gamay lang kaayo nga magic sarap. Atong tilawan pa jud, guys, pero ako na ni giugasan. Lami na jud kayo, guys. Maghukad ako, guys. Mga ta ninyo, guys. That's all for this morning. Amping ang tanan. Bye!